Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungod karon, anyaw sab kini ang programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini ang alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio magpanghinaot nga kamuntanan karon na sa inyong nahimutangan sa pagpahilo na og na sa kabaskog sa panglawas amoy magamit nato sa pagtulutimbang sa mga kamatoran among igapagpadagat kaninyo. Og kumusta kaninyong tanan? Og dili nato kalimtan ang atong pag-attender sa ato ang General Conference o konferensya karong Disyembre 29. Tungod kay sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Marso 10 ug ang Agosto 19. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan kini sa Brother Ronnie Rama kamus katambayan garon sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O garon magpaila pa ang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalanong mga kaigsunan kini si Brother Hermoines Pagarayo katambayayo na inihigyo na karon sa paghatod sa mga kamaturan nga kaninyo og dinihigyo na kauban pa nato sa pagka-ministro. Kumusta? Og may pagpatalinghob usab kanatong tanan. Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, minusangan inyong makauban ining tungura. Og duha ka oras kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghob dinhi sa DXKO Teleradio, Cagayan de Oro City, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon matag adlawng Domingo. Live alas 2. Alas 2 ang tagna sa kapunon no, duha ka oras mga kaigsunan. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. O makita usab kita sa para sa cable TV sa TV5. O ang atong programa mabati usab din ining sibihan sa DXCY City FM Radio, Bayugan City. 100.1 FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon, masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab din ining sibihan sa DXRU Radio Ultra, 1188 sa dial sa inyong mga radyo, alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon, matag adlawng Domingo dinis Cagayan de Oro City. Mabati usab binining sibihan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab binining sibihan sa DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna imedya ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DXDR Dipulog, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DXMM FM Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DYLA sa Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa Kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu, 99.7 sa alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa Day Radio 105.5 Boycorat FM sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa Kaboses Radio 97.9 FM alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Mabati usab dinining sibihan sa Power Radio sa Valencia City, Bukidnon, 97.7 FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinining sibihan sa DXRA 100.9 FM Radyo Natin sa Manolo Fortich, Bukidnon matag adlawng Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. O mabati usab ang programa sa mga litong lamdag sa kinabuhi dinining maong sibihan sa DXMB Arimin DXMB Malaybalay City karong primerong Domingo sa bulan sa January 2020 alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matag adlawng Domingo. O ingon man ang programa usab nga magsugod karong January 2020 first Sunday sa Damulog FM, Damulog Bukidnon, mabati usab sa tulo ka transmitter sa Banisilan, Maramag ug sa San Fernando, Bukidnon.
Yan kung gusto magpadangat sa mga pangutana, it-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938768. Kung mga pangamusta sa mga kaigsunan nga nagsudong ka na to via live streaming sa Facebook, gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Nila ni Brother Hermias o ni Brother Juanito Hermias Jr., ni Sister Julaila Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister River Lilita Hermias Barton, o kung Brother Nicodemus Nicky Hermias, nakasudong sila live via Facebook sa gikan sa United States of America. Usab nga tuig son gikan sa Saudi Arabia, Brother Charlie Cabaya Cartagena, nakasudong usab siya kanato sa atong programa. Og sa kanana nga nagapatalingog meaning atong tulumanon kamo na niya nga mga pangamusta. Aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Yang ato karon, Brad Ronnie, Brad Romy, Brad Bacarayo, paghatag og katinaawan nga kita nga mga ministro sa PBC nga gidumalahan sa atong magtutudlo. Adunay mga instruction sa pagpamatud nato nga kung adunay mga argumento ipapasibo lang yun sa nakasulat sa Biblia. O kining atong kaatbang nga si Mitchell Bendelio nga nanukad diri sa Dipolog sa DXDR alas City ngadto sa alas 8 sa kagabion, dinhi pod atoa sa DXDR sa Dipolog alas 12 ngadto sa alauna. Ang giluwatan nila nga pamahayag yun, ang Sabadista ang nakapatinod nila tungod kay na kanila ang pagbantay sa adlaw ipapulay, di modo nga ang mga pagtulunan o sama nato nga wala magbantay sa adlaw ipapulay dili tinuod. Mao ni usa sa dugukan nganong nahimo ang tinubagay. Og dili lamang sila ang nagbantay sa adlaw nga ipapulay, bisan pa kining pagtulunan ni Commander Lahi sa una nga gitawag og Adamic na dugay back to Christ. Dunay ilang tigpamaba sa kadlawon sa dinhi sa sibihan sa DX Aryo o Radio Ultra. Permiro gyud diha sa kadlawon mga alas 4:30 naghatag pod sila og katarungan bahin sa adlaw ipapulay nga kung di ka magbantay sa adlaw ipapulay, luod kuno pamation og tinuod lang gyud kuno ka nga nagbasa sa Biblia. Atong pamation kay dili man usara ang nagbantay sa adlaw nga ipapahulay, Berdron eh. Kay kung ang barahan sa pagkakamaturan pagbantay sa adlaw ipapulay, mugawas karon nga daghan ang tinuod. Gumikan lang sa pagtulunan sa pagbantay sa adlaw ipapulay ato ipabati ang tigpamaba nila, Berdron eh. Okay. O yung mga tayo po, sir, nag-isar pa sa sinugalan sa kalibutan. Walang light adlaw diya, nagitawag o palaan na adlaw. Diya maoy, diya nagpahulay, diya nagpalaan ang Diyos. Huwag ilahin pa sa amin. Bisag baliktaron pa ni mga bisag usapan, magpasa ng Biblia. Adlaw na din niya papulay. So, pero naman tayo demokrasya pa sa amin. Ha? Wala man tayo demokrasya, kitagatag demokrasya sa ginawa. Pagkita na yun ang ginawa pa sa amin na remember, ayun dumi ang adlaw ni papulay aron sa pagdalahan ini. O sa mga gawa ito, Ato sang nakita nga sa Kataranta hapit siya makagamit og Renz Verano ba remember me. Kay ang katuwag tong remember the Sabbath day to keep it holy. Iyon siya ka remember me. Kada kinumduman ang adlaw ipapulay ko. Uy, yati mura po ka ng sudan ba, Brother Ronnie nga sinabaw bang matud pa nila lamang loob ba? Baka ignon mo na nila remember me. Karon ato baka ning hinumduman og giputol na ni. Wa tay so pakani atalay pa din, Brother Ronnie, ang Okay. pagkisikisin ining tawhana. ito na ba sa ginawa rin? Aron dili mahimong kawang ang imong pagsimba o pagpasilumog sa ginawa. Nalay ko na punto ko Diyos o Diyos mga sino. Sige po, ang tinuod na adlaw nga pagsimba. Sumala pa diya sa kanang Genesis. Klaro magkahina diya. Nga,
ang pagtinod ka pagsimba nung adlaw nga ikapito ka pag umani ang buhat ang pito ka ang kini usa anong kadlaw sa ikapito ka adlaw ni pahulay man ang tuwi Dios mo di panalangin na pagit niya balaan ang adlaw nga pahulay mala pa sa init okay ako pa rin magbasa pa sa amin kalau naman ang ilang pagsimba kaya ko sa nila ilang pagpanudong sa mga pagkatrina ang talagtan hindi mo mga tao inyong gibiyahan ang kasubuan sa Diyos. Huwag inyong ginawiran ang di kabaling-baling talagtan sa mga tao. O siya meron kanya, maayo kayo ang pagkasalit ko ay sa sugo sa Diyos. Aron inyong kabantayan ang inyong ginabaling-baling talagtan. Kaya John, tinura ba na kita pasara may kabasa ng Biblia? Tinura kita. Tinura ikagabasa ng Biblia, John? O na tinura kita. Na atong pamatian kung tinuray gyud kang nagbasa sa Biblia, Pastor Ramel, unsa ka ang tinuray nga pagbasa bete padayon? Nagtuwag ikap usara kikig Ginoo. Parawa ito susiya basara. Ug unsa gipili sa Ginoo niya madlaw para nimo o para niya. Kaya kaya nimo ihatag pa sa Ramela. Nadlaw nga diya ka buday, diya ka mosimba sa Ginoo. Kaya panawali mong balang kasulatan pa sa Ramel. Bisag usawa ni man ipasa pa sa Ramel. Ginamit mutmoton na diya pa sa Ramel. Nga di ka undang magpangubi sa kasubuan Ginoo. Adlaw ay papungulay, hindi mo undang pagkubi sa mga tao kaya sa Ginoo kami sa minto. Pero makingong ka pa sa Ramel. Hindi kuwang na rin mga tao pa sa Ramel. Kita pa sa Ramel, apag sabutan natin ko. Hindi kuwang na mga tao bila sa Biblia. Kanunay ka tapos tayo, produksyon. Mayroong ko niyo. May pulos, kami mong pagbabasahin noon, may pagbabasahin. Di sa taong sa Ginoo. Di sa Ginoo, tayo ihatag ka pa sa Ramel. Ang Ginoo, hatog ka rin milagroso, ang Ginoo, hatog ka rin kamanan. Unya mayroon mo, nagtuwag mo Biblia. Basta lang ako tiluod ninyo, bilasan ko ni mga tao na pa sa Ramel. Bilasan niyo pa sa Ramel. Ang Ginoo mapasabi, lipay pa tayo mo pasabi. Nagtuwa sila, nagwalik sila, napisaya sila. Nagkangkot sila na sila Ginoo sa imuwas. Kagkamaw sila, lipay yung Ginoo ninyo. Sila, sumangon. Kung ay pinasa nyo. O kita na to na mo dagwali ba marami tag motaranta. Ilas-ilas mo lang mo luod ang mga tawana kay sige ko hilabot sa adlaw ipapali. Sila o kamo pag makita gan ininyo nga wala magbantay sa adlaw ipapulay, inyo kung birahan kay kamo mo itinood niyag manubag na moingon dig hilas-hilas ning mga tawana ako lay giluod ninyo tanaw Kinibitaw mga tawhana pag abot mailag sila makapabor. Mailag kamo makapabor unya pag abot ana moingon mo kamo tinuod unya pag abot ana kamo dili hilas unya ang mga magpatay sila paulay. Mo hilas. na Unya dili na panghilabot. Wala. karon kato lang punto nga gahilas-hilas lang mo kag tinuod gid kang magbasa sa Biblia di sa ato pa way lain kuno nga pabanten ang adlaw ipapulay kay na sinises. Okay, ato sang basahon tong ilang gibasa, i-review na to Brad Makarayo hain bang gikuha to hinisis nga gipanalanginan sa isang adlaw ipapulay mo tay lalis niya na pero ang ato karong pagsusi kung napadayon baka nang gipanalanginan sa para isugo nga pagabantayan. Amo lagi bulas baba nila nga mo na bisag bilit aron pa ko ng Biblia pagbasa ko no. Ay ko no adlaw yung pahulay ra gyud. Amo inaas na kasulat sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 1 ug 3. Iya gid basa-basa ka bisag balik aron pag mao gid ko ni mabasa. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga kapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga kapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga kapito katong nagpahulay lugar ang Dios og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat nga nahimo sa Dios. Mo ni ang ilang gipamugatan. Kining adlaw ikapito ni pahulay ang Dios, busa ko ni pahulay ang Dios, walay rason ang tao di pud kuno pahulay kay kana kuno ikapitong adlaw, gipanalanginan kuno na ang adlaw pahulay og gibalaan mo ni ilang ingon bisag balit aron pa ni basa ni, mao gi kuno ni mabasa. Busa ang katarungan gani ni Mitchell Bendillo pag mubasa siya ning hinisis sama antong pagtulunan ni Commander Lahi kay nagka-bulag-bulag mo po ni sila kay nanampoy gidala lugar kibali ni Boy Silang unya ang nagpadayon kay patay naman po si Commander Lahi Brad Makarayo. Ang anak ni Commander Lahi nagka-arguhay lugar ni sila kay si Boy Silang mauman daw kuno ang makatarunganon kay sa una wa man kuno ni makita ning anak ni Commander Lahi sa tupa wala taan ng puntuha nga nagkalali sila pero ato lang gi-establishar nga nagbantay sila sa adlaw igpapaulay
Kani kung mogamit si Bendelio ani ang pastor sa Sabadista, balaan gyud kuno kaayo ni nga adlaw ipapuli po sa importante gyud kuno ni. Ambot na po ka, Reverend, kung kinisakop ni Commander Lahi, kauba po ni Boy Silang, ambot na po ka ni, mudawa pa po ka ni sa Seventh Adventist, kinagbantay pa po ni sa adlaw ipahulay. Oh, mo na. Og ila bang ingnon po nga tinuod sila. Oo. Pero natong ipabati sa Abradoni, ang pamugat po ni Mr. Bandelio nga mutubag sa pangalan Bendelio atong ingog Bandilyo kay mo yung Bandilyo ang adlaw ipapulay. Okay, atong ipabati ang tingog sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bendelio. Classmate ni sila atong ipabati karon bago lang nadunggan ninyo no sa katang kang Commander Lahi nga nagbantay sa adlaw ipapahulay. Unsa po ilang gibuhian ni Bendelio mahitungod ning pagpabungkat gyud sa adlaw ipapahulay niya. Paminawan na to mga kaigsunan ng tingog sa pastor. Sa Biblia, sa may tungod sa kalainan, sa dapat ko ay gisultos Biblia ng duday bayan. Atong basahon, maayong balita Biblia, Juan 19, versikulo 31. Ayon na ito masabtan, inaginas nagapaminaw karon, nga kung panangitan makadungog kami magwawaling nga wak ng tudlo ni ini, ang ato na nga marsabtan na dili ka na iya sa Diyos na magwawali. Basa. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga BTS sa mga taong magilan sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpapabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw igpapulay. Sangit ang maabot nga adlaw igpapulay balaan man kaayo. Ano dili malalas nga ang tudlo nga ang adlaw igpapahulay balaan man kaayo. Oh, nakita nato nga dili kuno malalis nga ang Biblia nagtudlo sa adlaw ipapulay labi na sa bag-ong tugon nga ang adlaw ipapulay balaan man kayo. Question. Dito sa Henesis gibalaan ang adlaw ipapahulay. Dios mo'y nagpanalangin. Magabot sa bag-ong tugon balaan man kayo. Dios ba'y namulong ana mga mahal namong tigpaminaw para atong awaton sa paglig-on sa atong baruganan nga balaan man kaayo. Ang gibasa ni Mr. Bandilyo, ang kining Juan 19:31 sa Katoliko nga Biblia. Basahon nato Brad Rome, giun sa pagpamayag diha sa SDE Bible. Bible nga Biblia kanang Juan 19:31. Balikan nato na pagbasa. O kinsa may namulong niya na o giunsa na pagkasulti niya ng mga bahina. Ingon ni Reverend ang nakasulat sa Balang Kasulatan. Ug kay didto adlaw man sa panandam ug aron ang mga lawas dili magpabilin sa krus sa adlaw nga ipapahulay kay kadtong adlaw nga ipapahulay dako man nga adlaw. Gihangyo sa mga Hudiyo kang Pilato nga balion ang mga BTS sa mga taong himalatyon o ipakuha ang ilang mga lawas. Sa nabasa nato sa SDE Bible, Seventh Adventist nga Biblia, dinhigi pahayag nga kadto di ay adlaw man sa pagpangandam sa Bibliang Katoliko, adlaw nga Biyernes. Unya kay kadto adlaw man sa pagpangandam, unya kay kadtong adlaw matod pa sa Biblia kay kadto nga adlaw nga igpapol dako man nga adlaw. Giingon nga dako man nga adlaw busa ni adto kay sa gibasa ni Brother Rome, giingon man og kay kadto adlaw man sa pangandam ug aron ang mga lawas dili magpabilin sa cross sa adlaw nga igpapahulay kay kadtong adlaw nga igpapahulay dako man nga adlaw. Gihangyo sa mga audio kang Pilato nga bali-balion ang mga BTS sa mga taong himalatyon ug ipakuha ang ilang mga lawas. Kinsa ditong nagkuha sa lawas sa tanan nga patyo nila, bali-balion ang BTS, usa na si Kristo niya na nga balian.
nangayo ang mga Hudyo ni atong lawasa nga ilang bali-balion kay kadto daw adlaw nga ipopulay dako man nga adlaw. Sa Biblia ang Katoliko giingon nga balaan kaayo. Kung ato namang basahon ang ubang ubad bradore sa ang Biblia, giyon sanang kay kung basahon nato sa Biblia Katoliko, gitawag man og balaan kaayo. Atong adlaw nga ipapulay sa SDA Bible gigon dako man to nga adlaw sa pangandam. Isa uban namang hubad unsa na? Okay, sa hubad nga ang buhing pulong Reverend, kining Juan 19:31 atong basahon sa ingon nini. Unya ato din susihon kung katong nag-ingon nga kay ang adlaw nga ipapulay balaan man kayo sa Biblia Katoliko, og ang Dios may namulong adto kay naklaro naman nga ang nikuha sa lawas ni Kristo Hudiyo og ang ubang pahayag sa Biblia, klaro ba nga dili ang Dios may namulong nana kundi ang mga Hudyo kay kung naa pa sila sa kaustuhan nganong ilang bali-balion ang bitiis ni Kristo sa pagpangayo nila niya na gumikan lang nga kadtong adlaw nga balaan man kaayo. Okay, basahan na to din haron sa pagpatinaw. Ang mga pangulo sa Hudyo dili buot nga ang mga biktima magbitay gihapon sa cross hangtod sa sunod adlaw nga maoy adlaw nga igpapahulay. Mga Hudyo mo nagpahayag ni Reverendo, mga pangulo sa mga Hudyo, iyon dayon nga espesyal ang maong adlaw nga pahulay. Mo ni pahayag sa mga Hudyo, kundi man sila buot nga may pagpabilin pa nga nalansan sa cross atol anang adlaw. Ilang gipahayag sa mga Hudyo kanang adlaw igpapahulay espesyal ang maong adlaw nga pahulay tungod kay natunong kini sa Pasko. Busa ilang gihangyo si Pilato, ng mga Hudyo gihangyo nila si Sa Pilato. mga punuan sa Hudyo. Nga ipabali-bali ang mga biti sa mga nalansang aron mamatay dayon og kini mahipos ang mga lawas. Nakita nato katong nag-ingon nga ang adlaw nga igpapulay balaan man kayo kung basahon sa Biblia Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, kitambayungan sa mga protestanting Katoliko, ang mga Hudyo di mo inamulong ni ana dili ang Dios dili pud ang atong Ginoong Kristo busa ilang gibalian si Kristo sa ilang bitiis gipangaya nila ang lawas ni Kristo kay kanang adlaw espesyal kaayo o balaan dako nga adlaw balaan kaayo busa dili nila gusto nga naay magpabilin nga lawas na inang tungura na unsa pa ang dugang pagpahayag sa ubang Biblia, Brad Makarayon, yan ang 1:19:31 nga gipakita sumala sa nakapahayag, sumala sa Biblia. Sa 19:31. Ibasa naman ni Brad Ronnie ganiha ang buhing pulong. So basahon na po nato ang pulong sa Dios. Dinhinasan. Kay para prubahan nato kay giingon nga kanang gibalaan man kay balaan man kayo kuno nang giingon adlaw ipapahulay. Mo man gisaligan ni Mr. Bidilio. Ang giingon ni Reverend, ang pangutana kinsa bay nag-ingon gid ana, Dios ba o kinsa? Na nigawas karon nga ang nagbantay na ang sa panahon ng mga Hudyo di ay pag-abot ana nga maoy nag-ingon nga nagbalaan kayo ana. Unya dinhi kini basahon na po nato kining ang pulong sa Dios kay gibasa ni Brad Ronnie ganiya ang pulong man sa Dios giklaro na gyud diri. Kay naghatag importante niini. Katong nagbalaan gyud kaayo niini nga adlaw. Ang mga Hudyo dili ang Dios may nagsulti ana. Kay ang gibasa ni Brad Ronnie ang buhing Ang pulong. pulong man. Basahon na po diri giingon na po ang pulong sa Dios. Giingon sa pagpayag mo laga po nga sitas Juan kapitulo 19 versikulo 31 ang akong pagabasahon. Dispiras kato sa pitsa. Pag-isgot ang dispiras, butang tapan ng litan, berdis ni siya. Kunya pag-abot na kay pagkaugma ko na sa bando naman. Klaro naman sa ubang hubad nga pangandam na bernis. Nagingon des pagpahayag diri. Dili gusto sa mga Hudyo nga ang mga patay nga lawas sa mga tao nga gilansang sa krus magpabilin dito sa krus tungod kay ang sunod nga adlaw nga ipapahulay. Ana ha? Kinsa dili gusto ana ang mga Hudyo. Ang gusto sa mga Hudyo ang ilang dili gyud gusto sila nga magpabilin ang mga lawas nga ipanglansang dito sa cross sa adlaw ipapahulay.
Giingon dayon sa pagpahayag. Adlaw nga og importante diya sa pagpahayag. Akong balikan dispiras kadto sa pitsa ug dili gusto sa mga Hudiyo ang mga patay nga lawas nga tao nga gilansang sa krus magpabili dito sa krus tungod kay ang sunod nga adlaw giingon adlaw nga ipapahulay. Og importante dito sa Bibliang Katoliko balaan kayo. Dire importante gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo bisag diha lang kukutob katong nagbalaan gyud kayo adtong adlaw ipapahulay sa Juan kapitulo 19 bersikulo 31 gibasa-basa ni Mitchell Bedilio Ang Biblia Katoliko. ang Bibliang Katoliko nga balaan gyud kuno kayo ang nagbalaan kayo dili ang nagsultim ang katong gitawag ang Dios kun dili ang mga Hudiyo kay sa atong gibasa giingon sa pagpahayag adlaw ipahulay og importante gayud kini kanang adlaw ipahulay nga adlaw alang sa mga Hudiyo. Oh, nakita na to. Dili di ang atong Ginoong Kristo. Dili di ang atong Ginoong Kristo ni ang Ginoo nga Dios nga mao si Yahweh kon niyo ba. Nakaron. Kung magisgutag balaod sa mga Hudiyo nga ilang gituman ang adlaw igpapawlay, di nasay pa ni Mitchell Bedilio kay ilang mang basaw na sa mga Sabadista sa ilang pag-trend aron nga ipapalutaw nga sus di gid ay kumpiyansaan sa tao ang adlaw ipapole kay balaan ni kaayo sa tagaan ginig pagtagad pero di ay ang sentence niya nga mo ilang gikuhaan para ihatag pagpasabot nato sa ilang argumento dili di na pinulungan sa mga gitawag og katawhan sa Dios kundi sa mga Hudiyo na nga pagpamahayag. Nakaron, pag magisgutag, adlaw igpapawlay, balaod sa mga Hudiyo, mga mahal nga kaigsonan. Mo ba na'y atong himuong sumbanan o sukdanan kay mo'y atong ipasibo sa atong pagtulunan? Nagtubar lagi si Bedilio ang mga Hudiyo. O parehas sinultihan. O katong, O katusakop ni Commander Lahi. nga, Nagtagaw-taw sa programa na din eh. matod pa, ako lay giluod, gihilasan ko ninyo, tanaw tag, kinsay ludon ani o gihilasan. Niya, o kita ba nga wala magbantay sa adlaw nga igpapolay? Masana ko ang Bibliang Katoliko, mayong balita Biblia, nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayungan sa mga protestante Katoliko nga scholar sa Biblia sa Hebro 10:1 gingon. Ang balaod sa mga Hudiyo, dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig. Busaon-saon man sa balaod, paghingpit sa mga tao nga muduol sa Dios pinaagi nining mga halad. Atong nakita mga kaigsunan nga kung magamit ay daw og mga halad nga kanunay buhaton sa matag tuig busaon-saon man daw sa balaod sa paghingpit sa mga tao nga moduol sa Dios pinaagi nining mga halad o gipakita usab nga ang balaod sa mga Hudiyo gawas atong halad napay gingon ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinud nga mga butang landong lamang kini sa mga maayong butang nga umaabot. Paggamiton ang termino nga landong lamang kini sa mga butang nga umalabot ang gisgutan ang balaod sa mga Hudiyo nga gipapatuman nga dili hingpit dili sibo na nga sumbanan sa tinud nga mga butang ignog landong. Karon ang pangutana pag magisgot bradroni og dili sibo nga sumbanan landong lamang kini sa maayong butang dili di ay ni mao ang makapahingpit kung dili sibo kalakip na ang mga halad niya na. Usaba ang adlaw nga igpapawlay gitawag banag landong bradroni pag magisgot og ang adlaw nga igpapawlay landong dili na din na sibo nga sumbanan nga mo ipapatuman sa mga katawhan karon. Oo, Reverend, basahon ko ang nakasulat sa pagpahayag ni Pablo dinhi nga atong mabasa sa Colosas, Kapitulo 2, versikulo 16 niya sa Biblia nga Kristiyanong Katilingban. Nako, pagkabasahon.
Ingon ini ang nakapahayag matod pa ni Pablo kay gisplikar man niya sa gibasa ni Reverend sa Bibliang Katoliko nga landong og dili sibo kana nga sumbanan kanang balaod sa mga Hudiyo. Mao man ang ilang balaod usa sa balaod ilang gituman ang pagbantay man sa adlaw ipapaulay. Muna sa panahon ni Pablo, tungod kay kining mong balawra na landong man og dili sibo, isplikar niya og wala na sila manumbaling niini nga maong balaod. Sa Colosas 2:16 sa Kristohanong katilingban ng Biblia, matud pa dinhi sa pagpayag ni Pablo, ingon ini, ayaw tugot nga sawayin mo tungod sa matang, sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay, pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa si Pablo Rivera nagpahayag og misulti ngadto sa iyang masig ka magtutudi kang Kristo, matud pa nga dili sila mutugot nga dunay magsaway nila sa ilang wala nay pagpanumbaling sa unsa man nga wala sila manumbaling niadtong adlaw sa pahulay. Ato nawang gipakita Brother Ronnie nga kana ba ang adlaw ipapulay gipamatod-an ba nga landong kana kay kung landong ang gibasa mo 16 sa 17 naman. Okay. Sa Bibliang Katoliko Reverend, nato pagabasa niya. Atong basahon ang Bibliang Katoliko nga gibasa mo kaganina, ang Hebranon sa 10:1, nagisgot man to dito landong. Akong basahon din ni Basta magisgot og landong meaning nga dili sibo na nga sumbanan. okay niya. Basahon ako Colosas 2:16. Bibliang Katoliko nga dunay imprimatud Julio Cardinal Rosales o gitambayungan sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Hangtod sa 17. Okay. Balikan ko lang pagbasa ang 16 mga makuha ito ang buntog ingon din. Busa ayaw nit itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanunon o iimnon o bahin sa mga adlaw nga balaan o pagilid sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga ipapawalay. 17. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Kita mo na landong daw kuno to katong giingon sa gibasa ni Brother Ronnie nga ayaw tuguti balik kay pagbasa Brother Ron. Okay, Ang Lucas Colosas 2:16, 17 para masulot sa tagsa-tagsa kauna-una sa nagpating karon kanato. okay niya. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo. Ayaw itugot nga adunay magsaway kaninyo kay ang matinon-an ni Kristo sawayon na sa unsa nganong gisaway sila. Gingon din sa inyong kanunon o imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan. Tungod kay sawayon sila tungod kay dunay ilang mga gipangkaon og tungod daw sa adlaw nga balaan. O gingon dayon og bahin sa adlaw nga igpapahulay. Og bahin daw sa adlaw pud nga igpapulay sawayon na sila ni ana nga naman. Gingon dayon kini tanan ano to adlaw igpapahulay bagong bulan. Matud pa ni Pablo kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot. Pagka gigamit ang pulong landong sa adlaw ipapulay, ang gibasa nato nga Hebranon 11 sa Bibliang Katoliko, pagka gigamitan nga dili sibo daw na dili sibo nga sumbanan, pagka dili sibo nga sumbanan, mga kaigalan gingog landong lamang kana sa mga butang umalabot. Dili nato ipapatuman ang dili na mahasibo mao nga sa gibasa mo ang Colosas 2:16 Brother sa Kristohanong katilingban yun sa din. Okay, kung Kaso balikan Brother kung balikan na to. Okay, balikan ta ang pahayag ni Pablo sa Kristohanong katilingban sa Colosas 2:16 gingon. Ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Nakita nato nga wala na sila pagpanumbaling sa adlaw nga igpapahulay. Mo na gisulti ni Apostol Pablo. Kay kana anino lamang pagka gisgutan nga anino nakita na to sa Biblia nga dili kana sumbanan anino o landong maura kana ang gipasabot dili sibo nga sumbanan sumala sa gipakita sa Biblia. Pero ang rason naman sa mga Sabadista Brother kay doon naman sila ibasahon nga Seventh-day Adventist belief ilang gipamatud-an sa ilang doktrina nga kana daw
para pagdaginot sa panahon bisag di nato basahon pero sayod man na sila kay lecture man na nila nga kana daw nakasulat sa 2:16 ngadto 17 kung gingon maglandong kay dili sibo kung nagisgot og mga halad nga sinunog diya sa 11 sa Hebranon nga giapil nga dili na makapahingpit o dili na hingpit dili sibo nga sukdanan apil ang gisgutan diya ang adlaw ipapulay sa nabasa na pero kadto daw dili na sa ikapitong adlaw sa semana nga Sabado kana daw seremonyalo katong pahulay nga binulan o pahulay nga tinuig kaha ang nakasulat sa Colosas 2:16 Padrone dili kaha ang gipasabot nga adlaw sa semana nga Sabado kay katong binulan na og tinuig nga igpapahulay Sa Biblia riberin ang gihisgutan nga adlaw nga pahulay nga din wala na manumbaling ang mga tinundaan ni Kristo kay landong lagi na balaod sa mga Hudiyo dili na sibo og dili hingpit ang gihisgutan ni Pablo mao gyud ang nasulod nga adlaw sa semana og dili binulan og dili tinuig ila ra man na sa Sabadista na ang ilang isuporta ang ilang basahon nga 70 at 20 bilid pero sa Biblia ta nato Biblia nga Easy to Read version sa maura gyapon nga bersikulo sa Colossians chapter 2 verse 16. Gingon diri sa pagpahayag. Easy to read version nga Biblia mga kaigsunan. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish costumes, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote ni ining mao pagpahayag ni Pablo sa Colossus 2:16, gingon sa footnote, Sabbath day, seventh day of the week, was a religious day for the Jews. Basta matinaw rin, makinidang gisgutan na pahulay ng gingon na wala na sila pagpanumbaling, kay dili sibo, dili hingpit, landong lang kana sa mga butang nga umaabot. Gitinaw din na kini dili monthly Sabbath, dili yearly Sabbath, kundi weekly Sabbath na sunod kini sa sinimana nga pahulay nga mao ng adlaw nga ikapito. na karon ang pangutana kay og basahon gyud kuno tinuod ang Biblia makita gyud kuno nga usa lang ang Dios usa lang ang gipangayo daw sa Dios nga mupahulay gyud ang tao kay gipanalanginan niya ng adlaw unya matod pa sa tigpamaba nga magwawali diya sa kang commander lahi nga ang gitawod nila karon kay ang anak naman father lahi na matupag giluon lang ko aning mga tawhana pag hilas-hilas lang matupan niya hilas-hilas kuno kung magbutang ta nga magpasabot nga wala na ang pagpapatuman sa adlaw ipapulay nakinsa may gilasan ani nga dili man na sibo nga sumbanan ang Colossus 2:17 nagtug-an nga landong o sa ubang hubad anino lang na. Pagkalandong og anino kay sa Biblia Katoliko gitawag man naglandong ang Colossus 2:16 hangtod sa 17 sa mayong balita nga Biblia giingon man basta landong gamitan ganig landong giingon ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinon nga mga butang landong lamang kini sa mga maayong butang na umalabot. Pagkagisgot taglandong, dili sibo, dili hingpit. Matod pa sa Biblia, unya, ato nang ipapatuman. Pagsagang nila, ang kana, ceremonial law, kay ang napulo kasog tawag mag-moral law, para paglikwad nga matuman ang ilang kagustuhan, nakita na to nga dili gyud magsilbi ang ilang kagustuhan kay di man na monthly o binulan ug dili man po na yearly continuing nga adlaw ipapulay kundi naman sa weekly o sulod sa semana nga mao ang adlaw nga Sabado. Ug gani sa bang pamahayag bad makarayo kana bay pasakupan kuno ng adlaw kanang Colossus 2:16 ka ikapitong adlaw sumala sa gihatag gani nga footnote sa easy to read version nga Biblia may magpalit mo siguro ana para hinoon di man na ninyo katungod ang pagpahayag niya na
kada sa kamaturan man lang ang pagpahayag niya na. Nindot nga pangutana, pero sa dili pa ipagpakog ko ni Bindilyo, ipagpakog ko ning rason ni Bindilyo o kini kining sakop ni Commander Lahi. Ang bula-bula sa baba nining sakop ni Commander Lahi, bisag balit aron kuno ang Biblia, bisag unsaon kuno tuwaro man pagbasa ang Biblia, mo ri kuno adlay paulay, pangutana. Tupar lagi mo Bindilyo kinira ang sistema pangutana, ig-unsa mo Pablo, kanara. Ig-unsa mo ni Pablo sa pagpangalagad. Si Pablo, alagad ni Kristo. Kamo, alagad ni Kristo, dili. Ako mo ingon mong alagad mo. Pangutana, nganong nagbulag man ang sinultihan ni Pablo o gaginyo? Ikaw, Bindilyo, ikaw sakop ni Commander Lahi, nagbulag-bulag ba? Kinira, ang apostolis ni Kristong tinuod, nagsulti. Ang magwawali nga tinuod, nagsulti. Nga, ang adlaw igpapahulay, adlaw giskuta na adlaw igpapahulay, gi-explicar nga landong. Nganong gigamit ang landong Kolosas 2:16 o 17. Kay tuwa si Abraham gisulat ni Pablo, paggamiton ang landong, dili sibo o dili hingpit. Dili sila ipasultiyon, dili sibo, dili hingpit. Sibo nga sumbo. Nga sumbanan, sa tinuod nga butang. Ang inyong ipagkatinuod, si Pablo nag-ingon, dili hingpit o dili sibo, sa tinuod nga mga butang. Asay tinuod, si Pablo kamo. Ngano nagbasa-basa mong Biblia? Una tuwaron mo nagbasa. Ngano man lagi nga bisag dili tuwaron og basa ang Biblia. Klaro man nga si Pablo nag-ingon nga ang gipasabot sa adlaw ipapahulay dili sibo o dili hingpit sa tinuod nga mga butang. Oh, patuo, Ha? patuo mangguna makari nga bisag tuwaron kuno ang Biblia. Dili mura man na adto bang sa di pa nimo basaon ang ubang Ang Biblia Tagalog ipapalik ko. sa Kolosas Kolosas 2:16. Mura man na sa kini bang nagpatuo bang amahan, nagpatuo siya sa iyang anak nga kining ipasunod ang iyang kaagi kay sakto man pod ang amahan pero gilimod lang niya wa day siya gyud maka-eskwela sa laktod nga pagkasulti way grado may itong usa ka kanta nga gitawag og grade 1 lang ang inabot ko no read no write pa ako kaabot sa grade 1 pero ang problema kay di man hinon siya makasulat. Ingon din, paano na ang buhay ko? Karon. Ingon din siyang anak, eskwela ka dong. May nalag makakuha ka sa akong abilidad. Kay nakita mong ganiya nga og wala gud ta kaayoy kining nakuha sa tulunghaan, mahimo mong gutang og manarbaho ta, libre ra mong gutang kutob, lisod kaayo. Na ang iya nga ipasunod sa iyang bata nga molambo ang edukasyon. Moto nga iyang gipaningkamutan ang maong bata nga masunod tuod man nituman ang bata. Pero wala ta adtong ang bata nituman. Karon pag sakay na sa sakyanan kay maulaw man lagi siya kay sa palibot nga iyang gisakyan Brad Bacarayo, pulos man nagbasa og newspaper. Di ang iyang kalaki pod siya og di ko magpalit anig newspaper. Mailhan ko nga way grado. Palit siya. Ang iya man, unsaon ka na ko aniron nga, di na ba ko kabasa, basig matuwad o niya ni. Ngayon di siya, pilion ako ni nga na ay tao. Kay mailhan magmatuwad, kay ang tiil naman. Ang tiil naman mo ibabaw niya ang ulo, aribas umos, di pagtarong na nga, makitaan niya ang ulo, di, wag na matuwad. Ang problema po kay gidimalas man nga wa man gay drawing ditong tao na labisag jeep na lang lugar o bus lugar nga makita dito kay mailhan matuwad kay maibabaw man ang ligid. Wa gyud di basa-basa na siya, basa-basa patuo pero tuwad di ay. Ingon dayan ang iyang abay. Sige glingi iyang abay. Ingon pod ang katong di kabasa lagi pero naggunit sa newspaper siya unsa man tawhan na nga ako ra may tan-aw di ba tan-aw nga ang iyang newspaper na sulit man di nadugaw makaagwanta tong iyang abay iyang giingnan nga bay unsa may ato day bay siya kabasa ka bay isya magpalit ba di ang tao og basahon og di kabalo mo basa kana kay nagpalit kabalo gina mabasa. Wa man siya yung kagwanta yung gingon nga. Mabasa ba dahil na nimo ba nga natuwad man na? Isa.
ikaw tingali dili makabasag tinuod pag-practice diha. Mao po ni kalaki ani baga bisag tuwaron kuno ang Biblia, mabasa nga adlaw ipawol Sabado diha oy. Ay tuwaron. Mo na nga atong gihatag niyang anekdot Brad Makarayo. Oh. Haom, ngano man yaw, amo kang labhan anang imong gingawa to pabisag tuwaron. Kini ra. Ikaw nagpractice kag tuwad-tuwad sa Biblia. Kita way tuwad-tuwad. Walay tuwad-tuwad. Pero si Pablo, pero minti man yung nagpagawa sa adlaw yung pahulay ka dili pabantayan ni magkauman. Ang ikon sa katur nila atong katong amahan tong bata nga datuwad ang newspaper ba? Wala kay ko sila mo nahuna na basta kay mauni. Moangkon maging mo anang natuwad din ang inyong sinabtan karon. Kay kung panalitag wala matuwad question kini ra si Pablo day natuwad ay na. Ang iyang prinsipyo nga paggawa sa pagbantayan ni pahulay. Patay og hasta ilang lawas nagtinuad, igno ra ba na sa una og kana kunong umo ba magtinuad na gani peligro na. Nga aritas sa murag sigbi. aritas dili magtinuad Brad Makarayo. Oh, tara ha. Gituwad na nimo? Wala gyud ato gini kwan. Ang tinuod ay. yun unya matod para man niya. Diluod lang kuno siya sa mga tao nga ang bantay sa alaw pahulay. Kana bang dili na mo pabantay sa alaw pahulay. Kay og tinud-on gikunog basa ang Biblia. Oh, alaw pahulay magyud kuno. Na tud-on, amo maginigitoon pud magbasa, amo gisugalan nimo. Na si Pablo man nagpayag ani pangutana. Di ra ba ang mga kami ra ba ang imong giingnan no nauna kay sa side karon nga kasadok nagdoktrina karon kami man mo ay nagtagaw-taw karon. Ang pangutana ni pag ingon nimo giluog kas wala magbantay unang-una gilud-an nimo. Siya gusto Pablo. Sa Pablo may nagsulti rin paggawas. Masawa ko na yun, Nebe. Na may gibasa kagad niya. Hebrehanon, kang Pablo baya na. Hebrehanon, ito hinayon. Hebrehanon 11, Biblia Katoliko. Ang Pablo Oo, Kolosas 2, 16, 17. Gibasa ni Padrone kaniya sa Katuligbang Kristohanon. Lagi kay basig mo ingon siya Brad Makarayo. Ay pug paspasa minister sa PBC mo nang imong ginayon. Ako gisugalan kay siya pud gani halos kung kaunon pud gani ang Oo. grabe pud yan kuan pud gani pod. Latos tagaw-taw. Og sa karon pa to grabing lamoy-lamoy. Wala usapa. Ana. Ya atong basahon ni. Bibliang Tagalog kining Bibliang Katoliko sa Tagalog nato pagabasahon. Tanaw nato og si Pablo nagpababantay bas adlaw pahulay wala ba ay paggawas ang mga tao yung magkaubanan unang-una sa pagbabantay sa adlaw iwa pahulay. Ginos pagpayag kaya tuwag na kayong pasasakop. Na? Balikon ko, kaya wag na kayong pasasakop, kadungog mo wala. Kaya tuwag na kayong pasasakop sa anuman tuntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa kapistahan, sa bagong buwan, o sa araw ng pamamahinga. So, kita mo na. Oh. Di naman di ay pasakupan ng adlaw ka igpapahulay nga kung dayon na pagbasa sa 17 anino o landong dili man na Sibo unya pag-ingon nila seremonyalo na yearly sabat tinuig na nga igpapahulay og binulan pagsusi sa Biblia nga easy to read version agoy nakita nato nga dili di na tinuig 7th day of the week. Mao dito pagsulat ni gamit-gamit ni Bendelio sa 19:31 sa Bibliang Katoliko, gibalaan kay Bibliang Katoliko, balaan kayo pag abot ito sa buhay pulong, ang naghatag nagbalaan og importante ana adlaw pahulay mga Hudiyo kay gitira ni Apostol Pablo nga dili sibog dili higpit landong ang termino. Oy, kita ba mo ang landong dumalayon? Mao. Ha? Kita ba mo landong dumalayon? Butang ko panalitan ni hayag ang adlaw, ilaw sa kay tanawa landong, pero walang adlaw, nakita mo landong wa. Manigingon nga pertinig yung landong nga. Wala na gid hinoy makita. Nakaron, ingon ni ang atong ipangutana. Si Apostol Pablo sa gibasa ni Brad Makarayo, huwag na kayong papasakop. Kung asa nga dili na pasakopan, dito sa adlaw nga igpapulay nga may sentido nga atong ipakita. Og sa pagbasa ni Brad Ronnie sa Kristohanong Katulingban, si Apostol Pablo wa na manumbalin niya ng adlaw igpapulay. Karon kay wa na manumbalin. Din magikuha ang dili na nila pagpanumbaling buot-buot man nila Brad Ronnie kay kung sila ipasultihon ang 19:31 sa Juan sa balita Biblia balaan man kaayo di panghinadlok po di kinsa tuod kinsa to itaw nga di mataranta nga upauli dito kay balaan kay pagsusi na to kinini ang pinulungan mo dito sa mga Hudyo nga kakontra ni Kristo. Okay. Kini si Pablo Ribering ano nakabuhi siya nga kining adlaw ipapulay wala na sila pagpanumbaling. O niya, wala na po sila magpasakop ini sa gibasa sa Bibliang Katoliko nga Tagalog. Kini siya nga pahayag nakita og dito niya nakatuunan ni kang Kristo sa ilang magtutudlo kay si Kristo
sa panahon sa iyang kapanahonan, wa gyud magbantay sa adlang ipupulay. Nakita sa mga Hudiyo, O sa mga parisyo, Parisyo nga siya wa magbantay sa adlang ipupulay, munang giingnan siya sa mga Parisyo walay pagpanumbaling. Mao po na si Pablo nakabuhig istorya, wapod sila pagpanumbaling kay unang-una ang ilang magtutudlo sa Kristo, wa manumbaling sa adlaw nga pahulay. nakita magpuno silang manumbaling kung ang ilang magtutudlo na wa manumbaling na sila na hinoy nagapanumbaling nga na. Kung mao brad sa di pa nimo basa masabot di ay nga dili si Kristo ang nagtudlo nila nga mo ilang gipanumbalingan. Yan. Mayroon ba gihilasan lang may anang tawana, giluod lang may anang tawana, ug among ibalik, ikaw may luod. Ikaw maoy kanini ang hilas kay magkinapayas po nga bisag tuwan-tuwaron pa ang Biblia ay raw tag tinuntuhan ng tuwan-tuwan lagi. Sobrahan ba sa pagbuhig istorya? Nga basahon ako. Sa Juan Kapitulo 9, versikulo 16, Biblia Katoliko nga Kristohanon ng Gyapon o Kristohanon katilingban nga Gyapon is Katoliko nga Biblia dinigingon sa pagpaya. Pipila sa mga Pariseo ningon, dili gikan sa Dios kining tawhana, si Kristo. Ang ilang gipasabot. Kay ngano daw? Kay wala siya, si Kristo, manumbali sa adlaw sa pahulay. Nakita mo na maod si Apostol Pablo wala manumbaling sa adlaw nga ipapulay kay si Kristo una nga wala manumbaling hingkit-an kini sa mga Hudiyo o sa mga Parisyo nga ang katumbas ni anang wala manumbaling, wala magbantay sa adlaw nga ipapulay. Inyo rang Biblia nga gibutangan og SDE Bible, o Seventh-day Adventist Biblia, Holy Bible. Holy Bible kung sa English. Pero sa Cebuano, giyon sa pagkasulti ng Juan 9:16 Bradrome. Ingon niya ang nakatamahayag sa Biblia, Reverend, sa gisitar ng mga sitas. Ngayon yun ang pipila sa mga Pariseo ngayon, katong tawhana dili gikan sa Dios. Kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipapahulay. Bisag diara tataman. Ang punto por punto, nag-ingon, katong tawana matagpas mga Parisyo, Hudiyo, o Hudiyo nga mga Parisyo, katong tawana si Kristo ang gingon, dili gikan sa Dios, kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipapulay sa ubang hubad. Wala siya manumbaling na mag-unsa man tong inyong 19:31 nga gipudyot sa may balita nga Biblia nga kay balaan man kayo sa ubang hubad, espesyal man kayo sa ubang hubad, kay dako man tong adlaw sa pagpangandam. Unya sinultihan to sa Dios. Dili sinultihan sa mga Hudiyo nga dili gikan sa Dios nga mga pulong. Mauna nga giingon, to prove gibasa na mga sita si Hebrehanon Kolosas pag-abot ana katong Juan 9:16 nga giingon dili gyud si Dios may nagsulti kun dili mga Hudiyo nga maoy naghatag importante nga nagbalaan kas adlaw pahulay. Kinira apang utana kon si Kristo maoy nagbalaan kas adlaw pahulay. Nganong makita mas mga Pariseo o Hudiyo nga si Kristo wala magbantay sa adlaw pahulay ni wala manumbaling ug ang mga apostoles ni Kristo nganong mo pagawas man sa dili ni pahay sa ilang pahayag nga dili na ipabantay sa adlaw igpapahulay. Di pag-abot ana kung gamito nato nga dunay nagtinuod. Pag-ingon ni Pablo, dili na bantay ayaw na kamo pasakop. Kung kamoy pasulti pasakop, kinsa man nagtinuod ana ron. Kinsa may nabinali karong pahayag. Si Pablo nag-ingon dili na ipasakop. Kamo nag-ingon ipasakop. Kinsa may nangabalit-an no? Lain ba na kay sa tao lang gani nga magtuwad-tuwad bingon siya. Unsa man tawo na nga nagtuwad man unsa kay iyang bato na. Una nga gilan kayo pamation og sa Biblia po tuwad-tuwaron lugar nato. Ana Maria. Kana hinambog mo na kami musultir gid mi sa tinuod pero pwede man expression to prove nga maayo gid ita kay bisag tuwaron pa pero di man gud mapamatud-an masukway man gud sa mga gipamulong nania ingon ni ang atong buhaton tungod kay giingnan man si Kristo bradroni nga dili gikan sa Dios kay wa ka magbantay sa adlaw nga ipapulay do na bay dipinsa sa atong Ginoong Kristo bradroni pero kining dipinsa mo inoy ila pong gihublot nasaypan lang nila na pagbasa ang dipinsa ni Kristo niya ng pagdili na pagbantay ni Kristo bradroni naka sopak ba siya sa mga
lagda balaod sa mga propeta, Brother Ronnie. Wala siya makasupak. So yan ang gipahayag nga wa gid siya gisupak sa mga naplastar na nga mga balaod. Diaw sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17-18 ang depensa sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa dinhi, ayaw kamo paghuna-huna. Nga mianhi ako, matud pa ni Kristo, aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Atong inhinay-hinay, Brother Ronnie, Aha. uh posta ka dito. Okay? Matinaw nga nag-ingon din si Kristo, ayaw ka mo pag-una-una, kay gingnan malagi siya, dili ka gikan sa Dios, kay wa ka magbantay sa adlaw ipapulay. Ang rason ni Kristo, ayaw mo pag-una-una, nga miani ako aron sa pagbungkag sa Kasuguan. kasuguan o sa mga propeta. Dayon, Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. doon na daw siya'y gianian, pero dili pagbungkag, kundi sa pagtuman nini. Dayon, Kaysa pagkatinuod, unsa daw kay tinuod may ang isulti. sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, Dayon, walay pagasayloan sa kasuguan. Bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. sa tinod lang, Brad Macarayo, Brad Ronnie, kung kining bitang adlaw ipapulay na apa na ilabihang butbuta o pamutbut po sa atong Ginoong si Kristo nga wa kumuanhi aron sa pagbungkag kung naana di ba day pagbungkag ng iya nga di siya magbantay di kung nagbantay siya nagtuman sa kasuguan ang iyang pag-ani pagtuman pero kay wa naman siya magtuman ngano nakaingon man siya Brad Macarayo nga wala na siya magtuman sa nganong giingnan siya sa mga audio nga dili gikan sa Dios kay wa siya magtuman sa adlaw nga igpapahulay o ngano nga nag-ingon man si Kristo nga ang iyang dili na pagtuman sa adlaw igpapahulay nga nakita sa audio dili na pagbungkag sa kasuguan sa mga propeta kundi pagtuman kana bang dili niya pagbantay binasi ba na sa mga propeta o sa kasuguan sa propeta nga wala na o dili na ipatuman ang adlaw ipapahulay ug ang magbuhat niya na nga gamiton pa na mao hinoy gitawag og ang Dios og magamit-gamit niya na ang Dios hinoy mga nagingon nga giluod nako o giluod na siya niya na wa na say gusto niya na. Kanang giingon ni Kristo sa Mateo 5, 17-18, nga naa diha nga walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kunlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Kanang giingon nga tumanon kasuguan. Nasulat, kudlit ha. Gipagamitan pagid tulpok, walay sayloan hangtod kana matuman. Pagtungha ni Kristo wa say gibungkag. Ang kasuguan sa mga propeta gituman. Asa? Kanang nakita sa mga Hudyo nga si Kristo wala manumbaling sa adlaw sa katilingbang Kristohano? Na Biblia ang katilingbang Kristohano? O kanang naasa SDA Bible nga wala sa bantay sa adlaw pahulay mao po'y gisunod sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nga ginuod ning sakop ni Commander Lahi kay kun natawo pa ni ang sakop ni Commander Lahi nga nagtagaw-taw giluod na po sa Kristo At tungtungura. ato tungura giluod na po sa Kristo pero dipinsa ang Kristo wala magi ko bungkag ra makasuguan gituman ko ra ba na Ang dili na pagbantay pagtuman. pagtuman na niya asa ang iyang gituman nga ang iyang dili pagbantay sa pahulay pagtuman kamo ra may walay tuman ra ba bangka nga pagka-istorya si Kristo nagtuman asa gituman ni Kristo kasuguan sa mga propeta usa kasuguan na gisulti sa atong Ginoong Jehova kaya basahon ta unsay sugo kaya pagbantay ni dili pagbantay ni Kristo na pahulay pagsugo man kuno na pribahan ta kamo ra may nagtagaw ta mga ministro bisan di man na tinuod Biblia na to di ra ba ginamo ni tualihon ra ba ni Biblia pagbasa klarohon ra ba ginamo ni basa giingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod bersikulo 14 Bibliang Katoliko akong pagabasahon nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales moingon na mo na mo pabor ang mga Biblia Katoliko si Bichil Bendilio ra may nagamit ra po dato sa natong gibasa din Yes 1:19-31 ano sa ta pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo pagbasahon nimo sa SDA Bible kining Ginoo diri pamatian si Jehova ni pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo o Jehova kamo mga pangulog katawhan sa Jerusalem sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora nag-ingon ang Ginoo sa SDA Bible si Jehova walay dili alang kanako ang daghan ninyo mga halad gipulan ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog o sa mga tambok nga mga mananap giluod na ako sa dugo sa turong baka o sa ating karnero sa mga kanding kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala ining tanan ining simba ninyo kanako ayaw na kamo pagtunob sa akong templo ug ayaw kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan kumusuod ka na sa iyang templo inig simba lugar dili na ipadala ana
ayaw na kapagdala sa mga halad nga walay kapusulanan. Wala ako'y gustos insinso. Dili na nako dawaton ang pagsaulog sa bagong bulan o sa pagidili niya dawaton. Sa adlaw ipapahulay apil na dili niya dawaton og ang inyong pagsimba kung magbantay-bantay pagka sa adlaw ipahulay og ang inyong mga bagong bulan og ang naandar nga mga pangilin ngilad na alang kanako gisamukan na ako niini gipul ana niini o na tinaw asa ang giingon ni Kristo nga giingon niya gituman ang kasuguan, wala niya bungkaga, ang sugo nga inig simbayaw na mo. Pagbantay sa adlaw, ipapahulay, kagipulan ako ana, giluod na ko ana. Muna klaro, giluod, dili kay ikaw may magluod-luod, ang Diyos giluod, asa giluod, sa nagbantay sa adlaw, ipapahulay. Natanawa, lagi, ni sumbalik man tayo. Muna nga, klaro kaayo, mga malamong tigpaminaw ang 5:17 ngadto 18 sa Mateo ilang gihimo pod nga kaligunan gani na nga si Kristo daw nagtuman sa adlaw ipapolay dipinsa man taw na ni Kristo nabasa na nga siya magtuman sa adlaw ipapolay wa niya bungkaga ang sinulat sa mga propeta ang iya ang pagtuman sa kasuhan kay kanang pagpabantay sa adlaw ipapolay primero sugo gina pagingog ayaw na bantay sugo gyapon pero reverse na muna'y pag-anhin ni Kristo, pagtuman, nga wala niya bungkaga. Ain, nga kanang mga propeta, mao iyang gituman. Niya pa sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 25 ngadto sa 27. Unya, atong ipadayon din sa kama 44 hangtod sa 45, ingon nining atong mabasa sa Biblia. Sa Kapitulo 24, versikulo 25, hangtod sa 27, kama 44 ngadtos gikan sa 44 ngadtos 45 gingon. Og si Sosbing kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Buang-buang, di kuno ang tawag og hinayan ka nga mutuo sa mga propeta kay gingon ko ay na pagdadagi sa mukha na ko anang adlaw ipapahulay wala na ko'y gusto anak niya hinayan ka nga mutuo ingon si Kristo si Jesus may kana o mga taong buang-buang isa makasikasing hinayan nga mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magantos kayo dining mga butanga ug unya magasugod siya sa iyang himaya og sugod kang Moises og sa tanang mga propeta yang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan maitud sa iyang kaugalingon mo may hinungdan nga buhaton gito ni Kristo kay kasaysayan to niya nga ug di na siya magbantay sa adlaw ipapulay lutuso na siya dayon niya na gingon din sa 44 nya mingon siya kanila kini mao ang ako mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo nga kinahanglan gyud matuman ang tanang naisulat maytud kanako diya sa kasuguan ni Moses og sa mga propeta og sa mga salmo og yang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa kasulatan. Kadto di ang mga binuksan nga mga alagad lang sa Dios mao'y makatukib sa kasulatan nga gibuksan mo nang gisugdan pagsugod ni Kristo ang kasaysayan sa mga propeta nga si Moises o ubang mga propeta may tungod sa iyang pagadangatan o siyang pagtuman sa dili na pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mga mahal namong tigpaminaw. Nakita nato nga kanang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kung di na gani makasuod ang imong prinsipyo na unsay tawag. Kung dili na magkadimaong pagsabot. Basahin ko kining libro sa Seventh Day Adventist, mga hitabo sa katapusang panahon, sinulat ni Ellen Goldwhite sa pahina 129 binagingon. Ang mga pagtulunan ni ining mini nga mga Kristo, dili tukma sa kasulatan. Kung sila magpayag, bisan pag wala mag-angkon, Bradrone, Karayo nga sila, Kristo, pagka ang gisulat ni Ellen Goldwhite, di inagani kuno ka makapatukma sa kasulatan. Gitawag ka og mini nga
Kristo. Ang mga pagtulunan ining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Karon, tungod kay dili naman matukma sa kasulatan, kanang nga pagtulunana dili na iya sa Dios, iya na sa tawo busa. Kawang na ang atong pagsimba nga gipanungod sa adlaw nga ipapulay, kay dili naman na sibo nga sumbanan. Hain ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Rome, nga ang nagbantay sa pagsimba sa dili na mapasibo nga adlaw sa paulay, kay wa naman na nila panumbalinga sa tinun-an mismo pod ang atong Ginoong Jesucristo wala manumbaling busa gisunod og nakatunan sa iyang mga tinunan, pagtulun-an daw na nga iya na sa tao. Hain ang prueba niya na. O, dini rebere na itong mabasa sa Mateo, Kapitulo 15, versikulo 7, hantod sa 8, nagingon. Hangtod sa 9. O, hantod sa 9. Nagingon din kamong mga maot, maayo bayod ang pagkahimo ni Isayas sa propesiya, may tungod kaninyo sa iyang pagingon. Kining mga tawhana, nagapasidungog kanako, pinagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Naaday doktrina, mga kagalan nga hinimo lamang mga tao, busa kang kinsa ka ng doktrina sa mga maot. Nga matot pa ni Kristo, maayagod ang pagkaymo ni Isaiah sa propesya, may tuod kanino siyang pangingon nga kining mga tawana nagapasidungog kanako pinagi sa lang mga ngabil. Apan nalay kanako ang ilang makasing-kasing anong nahalayo man nga nagpasidungog man ta ang ilang mga ngabil. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako ngano man nagsimba. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Nga naman, nagsimba atol sa adlaw ipapolay, mo gipapatuman ang butang nga sa sinugdan tuod gipatuman, pero gipuhas na sa nadugay, unya imbis gipuhas ilang gipadandi. Wa na makatuman sa kasulatan. Di ang dili makapasibo, makapatukma sa kasulatan, matod pa ni Ellen Goldwhite, inyo man ang propeta. Dili tukma sa kasulatan, mini nga Kristo nakakaron. Basta doktrina sa tao, di na magkadimao ang pagsimba. Unsa ba ang usa sa doktrina sa tao, Brad, makarayo nga dili na magkadimao ang pagsimba? Niya atong basahon sa Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 18 ang atong pagabasahon sa SD Bible. Ayaw tuguti nga adunay manikas kaninyo, pinagi sa iyang kinabubutong pagpulo pahiubos o pagsimbag mga manulunda. O, kita mo na. Usa diya sa mga doktrina sa pagtulunan nga iya sa tao, kay giingon man Brad Macari sa Mateo 15:7 to sa nubi sa gibasa ni Brad Romy nga, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang ilang doktrina, pagtulunan nga iya sa tao, kay ang adlaw ipapuli, gipuas na, mo ilang igsimba. Nahain pang doktrina nga iya sa tao nga matang sa pagsimba, nga imong gibasa Brad Macarayo, Giingon sa pagbalikan nato, ayaw tuguti nga adunay manikas kanyo, pinaagi sa kinabubutong pagpulo pahiubos. O simbag mga manulunda sa pagtugog niya, diha sa iya sa giingon sa iyang mga paranaon nga sa walay katarungan magapasigarbo tungod sa iyang unudnon nga mga panghuna-huna. nakita ang buot ding ipasabot mga mahal mong tikpaminaw nga kalakip di ay nga mahimong makawang ang atong pagsimba brother nga pagsimba gani nga doktrina nga iya sa tao kawang na kay giapil di ay sa uban nga pagpasimba og mga manulunda unya ang tawag ni Apostol Pablo Palikas. ayaw tuguti Adunay manikas. o nga adunay manikas kaninyo sa unsa brother ni Diha sa pagsimba og mga manulunod. o sa pagsimbag manulunda mahimong tikasana ang tao kung iapil na ang manulunda sa pagpasimba.
Kay sa Biblia ba, Brother Ronnie, ipasimba ba ang manulunda? Dili, Reverend. Unsay puriba? Niya. Basahan ako sa Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 9 ngadto sa 10. Ingon ini. Ug ang manulunda mingon kanako ngadto kang Juan nga revelador. Isulat kini. Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero ug siya mingon kanako. Kini mao'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Unya, mihapa ako sa iyang tilan, yatong manulunda, matud paniwan. Mihapa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kaniya. O, bot mo simba si Juan sa manulunda, di ba? Pero ang manulunda tubag naman, apan siya mingon kanako ang manulunda. Ayaw pagbuhata ka na. Ako mo'y usalamang ka masig kaulipon uban kanimo o sa imong mga kaigsunan nga na naghupot sa pagpanghimatod ni Jesus. Maoy simbaha ang Dios. Kaya ang pagpanghimatod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesya. Busa, magisgot tag manulunda, Reverend, sa pahayag ni Pablo, doon ay mga pagtulunaan nga magpasibag manulunda, tikas daw na. Nabasa ta sa Biblia. Tikasan lugar, di ba? Tikasan na siya. Maninikas. O tungod ka sa Biblia, dili mutugot ang manulunda nga siya mo'y simbahon. Matutpas manulunda, ang simbahon maulamang ang Dios. Dili siya nga manulunda. Oo. Pero hain pa, gawa sa ibasa man Brad Romy ni Brad Ronnie ang Pinadayag 19, versikulo 8 o 19, 9 og 10. Hain pa, ang dugang priba nga ang manulunda, di gyud mosugot nga simbahon, Brad Romy. O dinhi sa Pinadayag sa iyang kapitulo 22 sa iyang bersikulo 8 o payon sa 9 nagaingon dinhi. Ako si Juan mao ang nakadungog o nakakita ng ining mga butanga. O sa pagkadungog o pagkakita ko niini, yata ako sa pagsimba diha sa tilan sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako niini. Sa ngidi, apan siya niingon kanako ayaw pagbuhata kana. Ako mao'y usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo o sa imong kaigsuonang mga propita o sa mga managbantay sa mga pulong niining basahona mao'y simbaha ang Dios. Busa, nakita nato na klaro nga si Juan daw, nagsugilon din nga nakadungog ug nakakita niini mga butanga sa iyang pagkadungog pagkakita niini, gisimba, miapa siya og misimba diya sa tilian sa manunda, kay ang manunda naklaro sa manunda nga siya na may gihapaan og simbahon. Busa niingon ang manunda, ayaw pagbata ka na, Juan. Kay ako may usalamang kamasig kaulipon uban kanimo. Sama day siya nga ulipon ni Juan. Espiritu lang siya kaimtang, tao lang kaimtang si Juan. Busa dili ipasimba, abi kay siya espiritu man, espiritu lagi, pero manulunda, dili man siya Dios. Ang instruksyon o ang sulti sa manda, mo'y simbaha ang Dios, dili lugar siya ang magpasimba. Pero kung may pagtulunan nga ipasimba ang manulunda, masimba na ang munda, tika sana. Karon, dinhi kita, kay may laki man kuno ni si Bendilio, pastor sa Seventh Adventist, tungod sa iyang sinamtan sa adlaw ipapulay sa 19:31, nga balaan gyud kuno ni kaayo, may iyang ipanghinanlok pa para mo bantay ang mga tao. Pagbasa pa, sus, sinultihan man dito sa mga audio, di naman din na ipabantay na, wa naman mubantay ang atong Ginoong Kristo ug dili na ni Kristo pagbantay na binasi sa tagna sa Biblia. Sa ibasa ni Brad Makarayo ang Isaias 1:10 ang tod sa 14 sa mayong balita Biblia. Busa ang atong ipangutana ingon ini. Doon na ba'y nagpatuo o nakapagsimba nagmanulunda ba doon nga pagtulunan? Ano na, Reverend? Kinsa? Ang Sabanista o gipastura ni Mitchell Bendilio o kining pagtulunan sa Jehovah's Witnesses. Nganong nakaingon man ka nga napasimba na nila ang o nagsimba na sila manula ang Sabanista og Saksi ni ba? Unsa ba doktrina og kinsa man manulunda ang doktrina nila nga parehas sa Sabanista ang Saksi ni ba og ang Sabanista
May tungod niya na tali sa saksi niyo, bali-balihon man na. Tungod kay nagdoktrina si Reverend nga kini si Miguel, mao na si Michael, mao daw na ang atong Ginoong Hesukristo. Ay, nagpriba niya na atong ibabati na sila nga si Miguel sa mga sabadista na Abradone, mga kasabot. Oo. Kaya gagi mo nagpangutana, kaya matod palagis pangutana nga nakuno ang mga Jehovah's Witnesses nagilaman nga si Miguel mao si Kristo. Okay, doon na may nangutana nila nga si Richmond Rimoho. Rimoho, nya. Tubag po nila, nga inyon po lang texter nga, kamo ba po nga mga sabadista, pareho ba mo sa mga Jehovah's Witnesses sa pag-ilang nga si Kristo mao na si Miguel o si Miguel mao na si Kristo? Okay, atong ibabati mga kaigsunan. Aron masayran nato, kinsa karon ang pagtulunan nga naay doktrina sa pagpanikas. Na kung pagpanikas ang maong doktrina, pangutana kamo mga membro diya, padayon ba mo sa pagsunod niya ng maong pagtulunan? Di ato ipabati. Pastor Bendiel, na ako'y pangutana ang mga saksi ni Jehovah nag-inom na si Michael, Arcangel, or Miguel, maura daw na si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina kayong kutubagan ni karong Domingo kay nagdaghan ni Mateo naghulat sa inyong tubag si Richmond. Imuhuli, salamat na dali. Sa Biblia kuno ingon ang pastor sa Sabadista Reverend sa pagtuwag niya, kana kuno si Michael or Miguel, mao daw na si Kristo. Kaya ang kaulugan daw sa pulong Michael, The same as God. o the same as God. Unya, ngay, di ba supak ka na Ronnie, nga the same as God, nga puparehos lugar. Pero pag mag-ingong puparehos sa Dios, the same as God, kung wala diya gitugon nga simbana, ayaw pagsimba. Pero kay ang ilang expectation, o expected naman sila, nagtuo mangod sila, nga kana si Miguel, mao si Michael, mao po nang sa tuwa, brother Ronnie, mao po nang sa Jehovah's Witnesses o sa ilaha. Pero pag ingon nga si Miguel nga mao si Michael nga mao na si Kristo, mo na nagkabulag ta. Nakaron. Doon ay nangutanan nila nga si Richmond Rimoho nga ang doktrina sa saksi ba mao ba kuno pod ang ilang doktrina parehas ba? Gi-confirm nila. Napatay basaon sa mga Jehovah's Witnesses Brad Macarayo nga kana si Miguel gipamatud-an gyud nila nga mao si Hesukristo. Basahon na to ning basahon sa Jehovah's Witnesses. Kining Atong ipakita no. pakita nato nila. O nira mo ning basahon na So, gitawag o pinadayag. Hingpit nga sangkuanan ni ini aduol na mo ni mabasa ni mo diri. Nya iya man sa Jehovah's Witnesses atong pagabasahon diri sa nakasulat nga ila pong prinsipyo doktrina gyud nila nga si Miguel Arcangel mao ra pud si Kristo. ang punto por punto no. Punto por punto lang atong dinhi na basahon nato sa pahina 180 niya po diri sa pahina 181. Padayon sa 181 mga ikan punto sa lang atong pandakpon diri. pahina 180. Kaya ang punto atong gikuha tinuod ba nga ang ilang prinsipyo sa Jehovah's Witnesses si Kristo si Miguel Arcangel usara. Maura, gingon. Kinsa ang mi palampos niining dakong kadaogan sa ngalan ni Jehova? Ang Biblia nag-ingon nga mao si Miguel o ang iyang mga manulunda. Apan kinsa si Miguel? Gipangutana. Ang ngalan nga Miguel nagakahulugan kinsa ang sama sa Dios. Parehas gyapon no sa gihatag ni Mitchell Bendijo. The same as God. Mao gihapon ang kahulugan ay kuno sa kining gitawag Miguel kinsa ang sama sa Dios. Si Bendijo, the same as God. Yes, pagpayag diri. Busa, malagmit, si Miguel interesado sa pagbindikar, sa pagkasoberano ni Jehova, pinaagi sa pagpamatuod nga walay mausa, ang mahimong ikatanding kaniya. Sa Judas, versikulo 9, siya ginganlan nga Miguel ang Arkanghel. Makapainteres ang titulong Arkanghel motos Miguel gigamit sa uban nga dapit sa Biblia may labot sa usa lamang ka persona gigamit kuno sa uban kunong Biblia kuno giingon may labot sa usa lang ka persona kinsa na nga persona si Hesukristo ingon dayon sila si Pablo nag-ingon may tungod kaniya ang Ginoo mismo manaog gikan sa langit
uban sa usa ka naga sugong singgit, uban sa tingog sa arkanghel, ug uban sa trompeta sa Dios. Unang Tesalonica 4:16. Ang titulong arkanghel nagakahulugang punuan sa mga manulunda. Busa kini dili ikatingala nga ang pinadayag nagsulti mahitungod kang Miguel ug ang iyang mga manulunda. Ang ubang mga dapit diin ang Biblia mihisgot sa mga manulunda nga nagpasakop sa usa ka matarong nga alagad sa Dios. May pagtumong kang Hesus, busa gitumbok di ay dito kuno kang Hesus, busa si Pablo nagsulti mahitungod sa pagpadayag sa Ginoong Hesus gikan sa langit uban sa iyang gamhanang mga manulunda. Ikadua Tesalonica 1:7. Tanawa usab ang Mateo 24 versikulo 30 ug 31 o kapitulo 25 versikulo 31. Kini ug ang ubang mga kasulatan mutultol kanato sa dili kalikayang konklusyon nga si Miguel Unsa daw? walay lain dili ang Ginoong Hesukristo diha sa iyang langitnong pwesto. Oh, di sa ato pa si Miguel walay lain nga gitumbok diya sa langit ng pisto mao si Hesukristo. Ang Biblia kuno kasulatan nagtultol kuno sa dili kalikayang konklusyon. Nakaron. O kay gituohan naman nila, klaro nga wa gid may magtumo-tumo mga mahal namong tigpaminaw. Por iso nga kanang magtumo-tumo ta mo tay atong hilasan. Dili gibasa namo ni para tuwad-tuwaron aron makabasa mig Miguel nga mos Kristo ila gina. Nakaron dinhi kitang puntua sa kay naa man lagi ato nang nabasa Brad Ronnie nga kawang lamang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang panudlo ilang manggipakadoktrina ang kalagdan nga hinimo lamang mga tao ang adlaw nga ipapuli nga giatol nila pagsimba sa Sabado di kawang kay di naman na ipatuman na pud di ay pagtulunan nga iya sa tao nga pagsimba nga nagbuhat og doktrina nga tikas ang pagsimba sa manulunda. Kay sa Biblia ba ang manulunda ba'y simbahon ay dili? Ang manulunda ug ang tao naa sa Biblia nga ang manda ang simbahon walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo hay ang priba ni ana Bradrone nga ang simbahon sa mga manda dili ang manda mao ang simbahon kundi ang atong Ginoong Hesukristo Bradrone. Okay, sa Hebrewan ng Rebel, basahon ko, Kapitulo 1, kung bagbasahon mo niya, natin Biblia nga ang pulong sa Diyos. Para pagklaro di ba? Sa Hebrewan ng Kapitulo 1, versikulo, kung bagbasahon, 6, Gikan sa bersikulo 1. sugutas 1, paingon nga to sa city, ba't siguro na itong pagbasa ninyo, 6. Nga, masahon na. Sa unang panahon, daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan pinagi sa mga propeta o sa nagkalanlaon ng mga paagi. Sa bersikulo 1 na. Sige. Okay. Apan ining ulahing mga adlaw nagsulti Bersikulo 2. na ni. Apan ining ulahing mga adlaw nagsulti siya kanato pinagi sa iyang anak. Pinagi kaniya gimugna sa Dios ang tibok nga kalibutan ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan. Diha kaniya makita ang nagsidlak ng gahom sa Dios ngadtong anak. O kung unsa ang Dios mausab siya. Siya mao ang nagabuot sa tanan nga mga butang sa tibok nga kalibutan pinagi sa iyang gamhanang nga pulong. Sa diyang nahinluan niya kita sa atong mga sala, milingkod siya sa tuong dapit sa makagagahom nga Dios dito sa langit. Busa, mas gamanan ang anak sa Dios o mas halangdon ang iyang ngalan kaysa mga anghel. Kaya wala gayoy anghel, magingnan sa Dios nga, ikaw akong anak, o karon ipailat ko nga ako ang imong ama. O wala usab ninyo ng Dios, bahin kang bisan kinsa nga anghel nga, ako mahimong iyong ama, o siya mahimong akong anak. O sa dihan gipadala na sa Dios ang iyong bugto nga anak, Para pagklaro pero ni unsa na nga bersikulo kay aron maklaro tong imong kapitulo 1, bersikulo 1 hangtod sa size ni siya kung gibasa kining og sa dihan gipadala na sa Dios ang iyang bugto nga anak nga Kristo dinis kalibutan mingon siya ang tanan nga mga anghel sa Dios kinahanglan musimba kaniya.
walay anghel nga magpasimba. Kundi ang gitulo sa Dios nga ang simbahon siya ug ang iyang anak nga iyang giingnan, ikaw akong anak karong adlaw, kana bang bugtong lang ba? Kaya ang mga anghel anak gyapon na, pero pag ikaw akong anak karong adlaw, singular ba para na sa kang Kristo, pero plural, tanan nga nagtuo sa Dios, bisan pa ang manunda iya ng mga anak. Pero katong gihimong anak nga panganay nga ipasimba, walay lain. Si Kristo. Dili ang manunda, kundi si Kristo. Sa ato pa, pag mulapas ka na sa sukdanan nga ang manunda imo ng simbahon, di igawas karon nga tikasan ka. Kung tinuod man nga si Miguel or Michael mo na si Kristo, di walay lalis ka. Simbahon ginato si Miguel nga mao si Kristo. Simbahon ginato si Kristo nga mao si Miguel nga mao pod si Michael. Pero bradone, para nato gisiparate man nato nga dili na si Kristo mao si Michael o Miguel. Pero sa Sabadista o Sakseniyo ba maora man daw na kay para kanato manulunda na nagyubit-yubit o nagyamid-yamid o nagmira-mira ba si Mitchell Bendilio sa atong usa ka kauban nga ministro nga nangita og naningil nga asa mabasa nga kanang anghel ba na si Miguel? Mapabati ba nato, Brother? Atong mapabati rin kay matong paniya, iya lagi giyong pamatudan nga kinis Miguel or Michael dili gini manalunda. Ya, atong pamunawan ang tingog sa pastor sa Sabalista. Dili day ang ilang pagtuod ba kay si Michael Kulo Angel ay asa mabasa. Si Michael Kulo Angel ay asa mabasa. Ay makaraya. Ay anak sa Espiritu Santo peke. Tagay ko na kong bersikulo nga ang archangels, word archangels, kailangan na maganda. Ang pag-uyat-uyat niya, mga mahal namong tigpaminaw ba, ang katupong tigpamaba ni Commander Lahi o Father Lahi, nag-ingon po siya nga, giluod lang ko ninyo. Ilas-ilas lang mo tawanan mo, maniguang lang mo, basa-basa sa Biblia. Nakaroon, mo po di kalaki ni Mitchell Bendilio, ay, makarayo asa mabasa nga si Miguel manulunda o anghel lugar sa ikaw nga piki nga anak sa Espiritu Santo gi-address niya nato Brother. Na kanang the word nga archangel kay daghan mong manulunda, di siya mosugot nga kanang archangel sa Binisaya arkanghel nga manulunda na, di siya mosugot nga si Miguel manulunda na. Unya kay di man siya mosugot atong tan-awon sa Biblia, wa ba siya'y nabasa di ay nga atong ipabati ragod Brother. Pila kuno ka bersyon ning iyang Biblia ano siyang balay Brother. Okay, matug paniag nasa 38 kuno ka bersyon na sa iyang balay Reverend. Niya. Niya utang na kag asa mabasa nga namon di kay 38 ka bersyon, wala ka mag-research sa imong mga versions Biblia. Okay. Patay pabati. Igsoon tuganan pa mo, 38 ka bersyon ng Biblia na akos manay. 38 ka bersyon ng Biblia na akos manay. Kapag kahabugiro yun. 38 daw kuno ka Biblia nga na siyang balay. Busa naningil siya asa mabasa nga si Miguel manulunda. Kay di lagi manulunda kay si Kristo mong na pag si Kristo maunas Miguel imo nang gimo di tikasan ka. Kay bawal man ang pagsimba sa manunda. Na kana si Miguel manulunda man na di manas Kristo. Niya isag asa mabasa. Niya SDE Bible Brother may atong basahon hain mabasa sa ilang Biblia nga giuna pa nga manulunda gini si Miguel Rome. O dinhi sa nakasulat Reverend sa Judas kapitulo 1 bersikulo 9 naging dinhi. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Bisag di arata di lang tiwason. Apan si Miguel basa pagbalik ni unsa daw? Gayon dinhi. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Kita mo na apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Nakita na sa bagong tugon. Siya na po 38 ka bersyon niya sa Biblia sa iyang balay. Giunsa mo din na niya. Ang the word nga archangel na batay diferensya nga basahon Brother o referensya?
kini atong gamiton nga basahon Reverend dili kini diferensya. Kaya ang diferensya kang Ang bundilyo na nga kuan, version. nga version, makakuha na, makapahisilaag na. Ano ta mabasa sa referensya nga dili kasupag sa Biblia sa Merriam-Webster Dictionary, nga imo nang gipangutana bundilyo asa mabasa archangel, angel. Okay, niya. Sa word nga archangel, mga kaigsunan, atong basahon o ang gihatag nga definition. Archangel, noun. An angel of the highest rank. O niya, full definition, a chief angel. Klaro kay Reverend, no? Wala ni maka-research yung tawanan ng Pastor Sabadista, gihatag ang kahulugan o ki-definition sa archangel, an angel, anghel, nga adunay taas nga ranggo. O sa kaanghel nga adunay taas nga ranggo. Unya, sa bagong tugon mabasa na, siya asa mabasa. Doon na pabaytay, dugang priba, Brad Makarayo nga sige, gitawag og Miguel or Michael, manulunda gina. Doon na, Piros Bindilio, sa mga nakasudong karon sa programa diri sa YouTube kung lantawon ninyo, kinira. Pagkaluoy ni Bindilio, nangayo na yun yung taon. Ang yan 38 ka bersyon, 38 ka bersyon ako sa Biblia, 38 ka bersyon ako sa Biblia, tugaanan tamos tinoon. Ay nagtugag tinoon. Nga na ako na sa 38 ka bersyon. Pero, sa iyang 38 ka bersyon, Gibasa pa niya ang Juan 19:31. so palpal. Sa Biblia Katoliko, naagi day siya. No. Nya karon, ang pangutana pag abot ito kay mga Hudiyo man dito ang nagbalaan kayo anang adlaw o pahulay. Di so palpal. Na niya pag yun. In town sa pagkamakaluluoy pastor sa SDA si Mitchell Bindilio. Nangayo na mong bersikulo. Asa naman na imo 38 ka bersyon? Muna. Ano mangayo magkanamo ana? Moral, ug kanon pa niya iyang gipangayo Brad Makarayo, nabutang na ni siya makililimos ba? Oh, May gani kay bersikulo. mao na. Pero tawag niya po, makililimos sa bersikulo. Oy, Bindilio, amo ibalik mo. Bindilio, ay. Bindilio, ay. Ano ngayon, matao ka na mo, bersikulo. Nara, wala hindi mo na magamit yung bersyon na hindi mo. Nagamit-gamit yung Biblia Katoliko. Na, maingon, ato ba matunan? Gusto ka? Ay, Nis Bindilio, ay. Na, Judas 1:9, is the Bible, gibata. Kabalo, Sige. kabalo, banday ka mo awat ni Bindilyog ay, Makarayo. Wala kayo nga, kung saan pa niya siya magkuhan sa tuwa. Ako tanawon. Pamatunan na to, is the Bible. Punuan sa manulunda. Punya mo yun siya. Punuan manas manulunda, kana manulunda anghel. O yun, lagi Ingon pa punuan naman yun siya. na manulunda nga punuan. Manulunda ka punuan. May siya, kana litra por litra gyud na si Miguel giingon pud og manulunda og anghel. Kana nga yun god. Ay, si Mendelio. Wade ka. Sos Mendelio, o sa pa ka magpatudlo ka namo? Pagpa-lecture day kay namutana man ka namo, admitado na kang labawin nimo. Kay ano man, kani may imong ipangutanan kay magpahatag man ka namo bersikulo. Oy, wade makahatag ang imong tulungaan day sa SDA ay? Di ra ba pwede nga ganing gitawag kag mahimo kang pastor unya kini ang wa ka maggraduar anang kursuhan na. Kay matod para ba na? Theologian. Ang kining mga pastor. Nga, basahan na to. Daniel, Biblia Katoliko, Kapitulo 10, versikulo 13-21. Biblia Katoliko, kapag basa na ka ni Bindilio. Ngunay gingon nga taas ang kaani siya panabot og sa kuan pa gitawag og valedictorian, matay magduda man taani ang pagka-valedictorian, may pay gitawag og baliktorian. Balik na lang oy. Mao nandito sa Lucas, ablihan man sa labutan kinis Bindilio, klaro wa gyud maablihan sa labutan ang gibuhatos Dios ano yung Bindilio ay sa labutan gisirhan. Kay kung wa pasirhe, naman sa Biblia Katoliko ganang nagayo ko man sa namong bersikulo. Ya, ang gipangayo in taon niya pagkaloy gamay ra kay imbuta. Ay. Ang gipangayo asa mabasa nga si Miguel anghel. Mao ra taon ang gipangayo. Wa gyud magkasabot tas Bindilio. Ya, sa sita sa giingon Daniel 10:13-21. Gibabagan ako sulod sa 21 kadlaw sa anghel nga prinsipe kinsa kani saging harian sa Persia. Maayo gani kay gimitabang kanako si Miguel nga usa ka dako-dako sa mga anghel. Usa day ka dako-dako sa mga anghel. Bisag diha natakuto ni ato na sa bersikulo 21 kay nigawas naman si Miguel dako-dako sa mga anghel. Sa panghubad punuan, manulda nga punuan. Dito sa SDA Bible nila. Giingon, sa 21, apan suginlan ko ikaw sa nahisulat sa basahon sa kamatuoran. Walay lain nga mitabang kanako sa pagpakig-away kanila, kundili
si Miguel ang inyong ay parang po binilyo sa imo lagi dunggan sa inyong anghel nga magbalantay. Unsa man ni Miguel? Inyong anghel nga magbalantay. Sa ato nabasa, mato pambinilyo, taga ikog bersikulo. Ang gibasa namo, gigamit-gamit na niyang Bibliang Katoliko. Naabot na ganig Juan, pag-abot ana 38 ka bersyon, pero tanawa gani wala kasabot kasiran sa nabutan kay si Daniel nag-ingon, si Miguel anghel nga magbalantay. Punuan sa mga anghel sa nabasa sa Biblia sa SD Bible, punuan sa manulunda, punuan sa anghel, daang tugon o bagong tugon, wa gyud masabti ni Bendilyo. O di, mo na gingon nga natapos ang rason, end of reason ni Mitchell Bendilio. May pay ang kantang gitawag og the end of the world kay sige lang end of the world pero wa pa gyud ma-end, pero ang iyan natapos gyud nga iyang gipaningil din namo mga malamong televiewers o tigpaminaw. Kung si Dr. Jose Rizal pa, consumatum est. Oh. Nakita nato nga mga katarungan, mga malamong tigpaminaw nga among gipamatud-an nga nasaypa nila ang pagkagamit sa mga katarungan nga giluwatan parte sa adlaw nga ipapawlay ug ang pagsimba nga iya sa tao nga dili na atol nga mo'y simbahon adlaw nga ipapawlay ug ang pagsimba sa manda tinikasan kay gihimo nila nga si Miguel Mos Cristo migawas karon nga kini nga pagtulunan mo'y tikas. Taliwala nga giingnan migmini nga pagtulunan napalang sa baba ni Mitchell Bendilio pero permanente nga among masagang. Miabot na mga oras mong ipanginaot nga sundan ninyo kami sa sunod pa natong pagtuon. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, din yung sino kinanging alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyog, sa ngalan sa makauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Tinisab si Daddy Romero Macamos. O ginusa mga inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Rodilio Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tatna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.